Daghang salamat. Sa ngalan sa Man ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Pag-ampo kang Senior San Roque. Maluloy iyamot nga Dios, Ginoo ug Amahan nga mahigugmaon. Gihatagan mo kami og tambal sa among mga balatian diha kang Senior San Roque aron tungod sa iyang panabang makita namo ang kaayo sa kalag ug sa lawas. Nagapasalamat kami kanimo tungod sa mga bertudis nga gihiyas mo kaniya kay siya ang among dangpanan nga tambal sa mga sakit nga mananakod. Ipaiway mo kanamo ang mga sakit nga mananakod ilabi na ang COVID-19. O Amahan nga mahigugmaon nga tungod sa mga pahanungdan sa imong matamis uyamot nga anak ug tungod sa mga bertudis ni San Roque nga among langitnon nga tambal. Ingon man giampo namo kanimo ang Santa Iglesia Katolika, ang Santo Papa nga Pangulo, ang mga haring Kristiyanos aron magpadayon gihapon sa pagsilbi kanimo ug ang mga irihis ug dili binunyagan. Managbalik og moila kanimo, ingon man luwason mo ang mga kalag sa purgatorio ug ang anaa sa salang mortal aron mahigawas ni anang hilo nga infernohanon sa mga sala. Aron kaming tanan mubati sa katamis ni ining langitnon nga tambal og maabot namo tungod kaniya ang dayon nga katamis dito sa langit. Amen. Amahan namo nakasalangit, pagdayon ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylua kami sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras among kamatayon. Amen. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo nakasalangit, pagdaygon ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa tanang daotan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo nakasalangit, pagdaygon ang imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa tanang daotan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Man ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Orasyon. Rayna sa langit paglipay, aleluya. Kay siya nga naghimo ka nga ang iyang pagdala, aleluya. Nabanhaw sumala sa iyang giingon, aleluya. Iampo mo kami sa Dios, aleluya. Pagsadya o paglipay, Birhen Maria, aleluya. Kay tinuod nga nabanhaw ang Ginoo, aleluya. Magampo kita.
O Dios, nga tungod sa pagabanaw sa imong anak nga si Hesukristo among Ginoo, naglipay ka sa kalibutan. Itugot na ngamuyo kami nga tungod sa iyang inahan ang Birhen Maria, makaangkon kami sa kalipay sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa man og sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, maanaak kaninyo. Maana usab kaninyo. Mga igsoon, maginulsol kita sa atong mga sala, o maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisala ko sa Dios nga makagaom sa tanan, o kaninyo mga igsoon nga nakalapas ug dako yamot, sa una-una sa pulong sa buhat, o sa buhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa ng amoy agugan Santa Maria kanunaing ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaloyan ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, magsadya unta kanunay ang imong katawhan tapos mabago ang kabatanon sa among kalag. Kami nga karon nalipay tungod sa pagiuli sa himaya sa pagkasinagop nga mga anak, magpaabot unta sa adlaw sa pagabanha uban sa paglaom sa dili ka duha-duhaan nga kalipay. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari ban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Miapil ang mga tao sa pagdagmal kanila o gigisi sa mga opisyal ang mga bisti ni Pablo o ni Silas o misugo nga natiguhon sila. Human sila bunali pag-ayo, gibalog sila sa karsel o gisugo ang gwardya nga kandaduhan pag-ayo ang bilangguan. Busa gibalog sila sa gwardiya ngadto sa kinasuukang lawak o gilugpitan sa giakop nga kahoy ang ilang mga tiil. Sa hapit na ang tungang gabi, si Pablo ug si Silas nagampo ug nag-awit og mga pagdaig ngadto sa Dios ug namati kanila ang ubang mga binilanggo. Unya sa kalit milinog ug kusog nga nakatay-og pag-ayo bisan sa sakuranan sa karsel, og nangaabli ang tanang pultahan, og nangatangtang ang mga kadina sa tanang binilanggo. Nahigmata ang tinugyanan sa karsel,
og sa pagkakita niya nga nangaabli na ang mga pultahan, gipakaingon niya ng layas ang tanang priso. Busa gilanit niya ang iyang espada aron maghikog. Apan misinggit si Pablo, ayaw paghikog, ani ara kaming tanan. Ang tinugyanan sa karsel nangayog suga, unya misulod siya nga nagdagan og miluhod nga nagkurog sa tiilan ni Pablo og ni Silas. Unya sila gipagawas niya og gipangutana, "Sir, unsa may akong buhaton aron ako maluwas?" Sila mitubag, "Tuo sa Ginoong Hesus, ug maluwas ka lakip ang imong panimalay." Unya siya ug ang tanang sakop sa iyang panimalay giwalihan nila sa pulong sa Dios. Niadtong taknaa sa kagabhion, gihunaran sa tinugyanan sa karsil ang ilang mga samad, o gibunyagan dayon siya ug ang iyang panimalay. Unya gidala niya si Pablo ug si Silas sa iyang balay o gipakaon. Nalipay siya ug ang iyang panimalay, kay siya mituo man sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Ang imong tuong kamot nagtubos kanako, o Ginoo. Ang imong tuong kamot nagtubos kanako, o Ginoo. Pasalamatan ko ikaw, o Ginoo, sa tibuok kong kasing-kasing. Kay imong gidungog ang mga pulong sa akong baba. Sa atubangan sa mga anghel, awitan ko ang imong kadayganan. Magasimba ako dito sa imong balaang templo, o pasalamatan ko ang imong ngalan. Ang imong tuong kamot nagtubos kanako, o Ginoo. Tungod sa imong kaluoy, sa imong kamatuoran, imong gihimo dako labaw sa tanang butang ang imong ngalan ug ang imong saad. Sa akong pagsangpit, gipatalinghugan mo ako. Imo akong gilig-on sulod sa akong kaugalingon. Ang imong tuong kamot nagtubos kanako, o Ginoo. Ang imong tuong kamot nagtubos kanako. Ang Ginoo maghingpit sa iyang gihimo kanako. Ang imong kaluoy, o Ginoo, nagalungtad hangtod sa kahangturan. Ayaw pagbiyai ang buwat sa imong mga kamot. Ang imong tuong kamot nagtubos, o Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlogigan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinun-an, "O karon moadto ako sa nagpadala kanako, apan walay usa kaninyo nga nangutana kanako kung asa ka paingon. O karon nga gisultihan ko na kamo, nasubo kamo. Apan sultihan ko kamo, mas makaayo kaninyo nga biyaan ko kamo, kay kun dili mo anhi kaninyo ang manlalaban. Apan kun mobiya ako, ipadala ko siya kaninyo, og inigabot niya iyang pailhon ang mga tao sa kalibutan mahitungod sa ilang mga sala ug sa pagamatarong ug sa silot sa Dios. Pailhon sila sa ilang sala kay wala man sila mutuo kanako, ug pailhon sila unsay matarong kay muadto man ako samahan ug dili na kamo makakita kanako. Ug pailhon sa silot kay ang nagmando niining kalibutan na gisilutan naman." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo.
Mayong buntag sa tanan mga viewers nining atong pagsaulog santos nga misa karong adlaw. The persecution of the apostles begin. Sa dihang mibiya na nila si Jesus, ang ilang mga pag-antos nagsugod na. Gigukod na sila sa mga kadagkuan sa mga Hudeo. Apan gipasaligan ni Jesus nga ang manlalaban iyang ipadala kanila. Ang manlalaban bot pasabot mao ang Holy Spirit. Gisaad niya ang Espiritu Santo, ang gahom sa Espiritu Santo nga iyang ipadala ngadto kanila. Importante lang sad nga doon natay pagsalig. We must trust in the power and the presence of the Holy Spirit. Mga igsoon sa atong panahon karon, sa atong pagka-Kristiyanos, daghang mga higayon nga kita gigukod, giinsulto, pakawawan, pero dili tangay mabalaka, maguol, tungod kay na kanunay ipadala sa Ginoo ang manlalaban nga mao ang Espiritu Santo. Importante lang sa atong kaugalingon nga mao ang pagsalig sa gahom sa Espiritu Santo. Ikaduha, nga matag adlaw ato tang hinangpon ang presensya sa Ginoo biha sa atong kaugalingon. Pagampo sa katawhan. Pinagi kang Jesus atong dalan ngadto samahan atong dadon atubangan sa Dios ang mga panginahanglan sa simbahan ug sa kalibutan ug moingon kita, Ginoo, pakita kami sa dalan. Ginoo, pakita kami sa dalan. Nga ang Espiritu sa kusog mabatunan kanamong tanan nga gikinahanglan sa pagsaksi sa paglaom, mag-ampo kita. Ginoo, pakita kami sa dalan. Nga ang Espiritu sa gahom mabatunan ni adtong ilutos tungod sa pagsunod sa ilang mga konsensya o sa pagbarog sa ilang katungod, mag-ampo kita. Ginoo, pakita kami sa dalan. Nga ang Espiritu sa kahayag mabatunan ni adtong wala pa makaila sa Ginoo ug ni adtong napakya sa pagsunod kaniya, mag-ampo kita. Ginoo, pakita kami sa dalan. Nga ang Espiritu sa kahayag mabatunan ni adtong wala pay kabangkaagan kaniya o kadtong mga gikumpirmahan, mag-ampo kita. Ginoo, pakita kami sa dalan. Nga ang Espiritu sa gugma babatunan kanamong tanan nga niya karon dinhi uban kang Padre Duwalyo pinaagi sa among aktibong paghilambigit sa among gagmay simbahanong katilingban, mag-ampo kita. Ginoo, pakita kami sa dalan. Niining tuig sa ekumenismo, pagdialogo sa mga nagkalinlaing tinuuan o sa mga lumad nga unta makita nato ang atong kahiusahan diha sa pagtuo sa usa lamang ka Dios, mag-ampo kita. Ginoo, pakita kami sa dalan. Ginoong Hesus, ibubo ang imong balang Espiritu sa kalibutan ug sa among simbahan. Itugot nga mag-una kanamo padulong sa among gilauman ug tabangi kami sa pagtukod ug kaugmaon uban kanimo kay ikaw mao man ang among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen.
Mga igsoon, pag-aampo kamaro ng akong inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa timbok niyang santos nga simbahan. Ginoo, pinagi ni mga misteryo sa Pasko, magmalipayon unta kami kanunay ang walay hunong nga buhat sa pagtubos kanamo, mahimon tang tinubdan sa among kalipay nga tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo man kaninyo. Maanaw usab Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang ibayaw nga Magpasalamat kita sa atong Ginoong Dios. angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, mangay ug matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdaay kanimo sa tanang panahon. Apan ilabi na gayud kanon sa si Kristo gihalal nga mong sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinagi sa pagtugyan sa iyang lawas dito sa krus, nagahalad sa hingpit nga sakripisyo nga maoy katumanan sa tanang sakripisyo. Sa paghatag niya sa iyang kaugalingon nga nakanimo alang sa among kaluwasan, nagpadayag siya nga pari altar o kordero sa Dios. Tungod ni iniuban sa mga kalipay sa Pasko sa pagabanhaw, nagmaya ang tibok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyo pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagarungan, puno ang langit ng yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dahil na nagani sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw Ginoo tubaran sa tanang kasantos. Ipadala nga mga espiritu ara pagsantos dinhi mga gasa ra mahimo kinialang kanamo lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasagid sa kaugalingon mikuha siya upan mi pasalamat kanimo mipikas bidaig. Mihatag nini ngadto siya matinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat ka na pag-usab bidaig, mihatag nini ngadto siya matinun-an ug miingon, dawata kini o panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mong kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iulala kaninyo galang sa tanan mga tao aron ang mga sala mapasaylo buhata kinaron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mupaling ngini. Aron paghandam sa kamatayon, pagkabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pansi kinabuhi kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga matubang mo lagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inomdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Oba ni Francisco among papa ni Patrick Daniel among obispog sa tanan mga parig sa tibuok mong katawhan nga among gitubos. Hinomdumi ang imong mga anak sila nga among gihandom sulod ning santos nga misa ug sa mga kalang walay nagahandom kanila. Sa pagbunyag namatay sila uban kaniya, uban ni Kristo mabanhaw ta sila uban kaniya. Hinomdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaomon nga banhaw sila ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Yara silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway, kaluoy kaming tanan. Himo kami ang ngayan nga mag-ambit kinabuhing tunhay. Uban ni Maria nga inahan nga walay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan mga santos nga nagatuman sa imong kabubuto na ta sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimo magagahom nga mahan diha kay usa sa Espiritu Santo ang tanan dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magaampo kita samahan atong pangadjion mga pulong gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo anak ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta ang maayong sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylua kami sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunuan luwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga mo kaming luwason sa tanang daotan, natagi kami sa kalinaw nining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy.
Maligay kami kanunay sa salog mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kayo man ang ingharian ng gahong ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoo nga Hesukristo na yung sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Iyo tanawa nga mo mga sala, kung dili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maana usab At iyo pagitan timaan sa to panang inigsunay, panagdait manaa kaninyo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Gini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulhag atong gidapit ala sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan pamulong mo lamang ug mamaayo ako. Sa usa ka espirituhanong pagkalawa, akong Hesus, nagatuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania kauban ka nako, ug hingpit kong gihiusa nga akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita, o ginodongga nga mo mga pagampo, kini Santos nga Eucharistia, sa among kaluwasan makatabang mo taganamo nini kinabuhia o makapadangat kanamo sa kalipay nga tunhay. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Orasyon pirata para sa novel coronavirus. Diyos among Amahan, nisangpit kami kanimo, niining panahon sa amuang panginahanglan. Nga unta mapananggan mo kami, batok niining hulga sa 2019 novel coronavirus. Nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi, sa among kaigsuunan, ug nahiagong sa kadaghanan. Nangayupok kami sa imong grasya, alang sa katawo nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan inyong maong virus nga nagdala sa makailisan sakit. Giyahi ang mga gamot ug lamdagi ang mga nauna sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab ng mga kawanan sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya.
Mahatagan unta sila sa imong Diyos nung lamdam. Nangalyubo usab kami kanina, nga nahiagon sa maong epidemya. Mahatagan unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag ka namo ang grasya, nga magkayusa kami sa pagbuhat, alang sa kayuhan sa tanan, o pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo o nagahalik uban kanimo, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Mga putag panabang sa atong patron dinhi sa Inabanga, San Pablo Apostol, iampo mo kami. Ang Ginoo man kaninyo, manalangin kaninyo magagawa mga Diyos ang Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Halad ang misa, dalo na ito ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.